Military truck nga gisakyan sa 8 ka mga sundalo ang gi-ambush sa mga armadong lalaki sa Tipo-Tipo, Basilan. Wala nagbalampuson ang mga sospek apan duha sa tropa sa gobyerno ang samdan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita nga gitapukan sa pipila ka mga residente kining military truck sa sitio Valentine, Barangay Tipo-Tipo proper, Basilan kagahapon sa buntag. Makita sab sa video ang mga igo sa bala sa windshield sa maong military truck. Sumala sa Western Mindanao Command, diyang gi-ambush sa armadong grupo ang mga miyembro sa 45th Infantry Battalion nga milabay sa maong lugar. Apan, nakabalos sa mga sundalo, hinungdan nga nanibatsab ang mga sospek. Duha sa 8 ka mga sundalo nga sakay sa maong sakyanan ang samdan. Hinuon, ana-ana kini sa maayong kahimtang. By chances lang sir na napadaan yung tropa natin sa area sir. Unidentified armed group sila sir. Ang nasa reports natin sir is 3 to 4 persons lang naman yung involved sir. Gikan ng mga sundalo sa headquarters sa Charlie Company sa Barangay Magkawa, Albarca, Basilan ug padulong unta sa headquarters sa 45th IB sa Barangay Buhi, Paho, Ungkaya, Pukan alang sa usa ka admin movement sa dihang gisuwayan kini og ambush. Hindi naman natin talaga ma-control o maiwasan niya sir, pero yung ESG pre or ESG pre is yun yung current status ng Basilan sir. So yung nangyari na yan sir is isolated cases lang yan sir. Efren Mamak, 1 Mindanao.